Usa ka magtutudlo ang gipusil patay sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Department of Education gikondena ang pagpamusil. Ang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Patay ang 36 anyos nga magtutudlo sa usa ka pampublikong tulunghaan sa Dumingag, Zamboanga del Sur, human gipusil sa wala pa mailhing sospek samtang nagmaneho sa iyang motor sa Purok 2, Mahayag, Zamboanga del Sur, pasado alas 5 sa hapon adlang Huwebes. Sa investigasyon sa Mahayag MPS, papauli na ang biktima gikan sa tulunghaan kung asa siya nagtudlo. Samtang ginabaybay niini ang National Highway sa maong lugar, kalit matud pa nga nitungha ang sospek nga nakamotor o gipabuthan ang likod nga bahin sa biktima dayon miikyas. Gisulayan pa kini og dala sa ospital apan gideklara kining patay human sa 30 minutos. Dugang pa, nakasulob og itom nga jacket ang sospek og nagmaneho og itom nga motor atol sa insidente. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan. Apan doon na sila person of interest sa pagpusil patay sa magtutudlo. Kaya inaragig kayo, ma'am. Talagang pag ginawa ang amon, gusto ma'am, maklastar din na yung din siya. Dahil sa part sa victim, amo din pong matagal justice. Amo din yung rin kaputan di saan sila ma'am nga matay din naman ni kaso. Samtang, pinaagi sa usa ka social media post, nagpaabot sab sa ilang pahasubo ang Department of Education sa banay ug katrabaho sa gipusil nga magtutudlo. Sumala pa, hugot nga gikondena sa buhatan ang nahitabong pagpamusil. Nanawagan sab kini sa kapulisan nga gilayong sulbaro ng krimen aron mahatag ang hustisya alang sa biktima. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.